and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Kamatuoran ang akong gihulagway nimo. Ikaw, malinawon og malipayong natuog matagabi. Samtang ang imong amahan, gikuninitan sa mga lamok. Hain man imong konsensya. Kung tinuod pa siyang amahan, tingali parehas nimo sakitan ko sa iya karong kahimtang. Pero demonyo siya. Nahimo lang siyang demonyo? Tungod kay nagtipo na mo ni Milan? Wa ka lang masayo sa tinudanay nga hitabo, Karen. Hinungdan nga nakasulti ka, ana. Mahal! Karen! May kibuhat na ako ang demonyo kung amahan diri na ako. Nga dili ka na ako malimtan. Kung ginganlan ko man siya demonyo, kada tungod na sa niya. Karen, wa kay nahibawaan sa tinuod nga hitabo. Busa, mahimo ba? Ay lang hilabti ang akong mahal. Wa man ko manghilabot niya, Milan. Igo ko lang gihulagway niya ang pait nga kahimtang sa iyang amahan dito sa presinto. Angay lang to niya, Karen. Umahimo ba? Ayaw ko na panghilabot sa mga panghitabo nga wa kapay kasayunan. Natural mo laban tigod ni Senyor Emilio kay inyo mo siyang agawan. Pero wa mo masayod sa matuod niyang pagkataong. Tug-ani ko sa tinuod, Karen. Milaban ka ba yung tinuod-anay sa demonyo kong amahan? O imo lang kong gipasakitan tungod kay ako mo igipili sa akong mahal? Murag dili na maayong paminawon ang inyong akusasyon. Sige, dihaw na mo. Kaniat lang. Kaniadto pa ko nakabantay nga mangigi ka kung kaming duha sa akong mahal ang magkuyog, ang magsulti. Dihaw na mo. Ayaw na paglakaw. Tiwaso na tong imong pagsudya na ako. Mahal, igo na. Bibiya si Karen nga wilingi-lingi. Ako na yung nilad sa iyang sinultihan, mahal. Wa patingali nakasulti niya. Kung sige buhat sa imong amahan diyan nimo. Kaniadto pa kyud. Murag muli kay na siya nako. Mudot-dot ko niya pero murag naagi pangigi nga iyang patiun labi na gyud kung magkuyog tan duha. Insecure ka lang gihapon, mahal. Nga magpakasal naman ta. Gilain na lang ko, mahal. Giisip ko siyang best friend. Bisan tuod nga may pagduda ko nga may gusto siya nimo. Mahal, bisag mag-unsa pa siya tintal ako. Wala siya mahimo. Ikaw na ko na nga kumahal. Okay ka na? Okay na ko, mahal. Ka na? Magina akong ginahanin mo. Dali kay mawa ang pagdumot. Dali na. Nangita na to sa nanay ni mo. Si Karen man ang nagpaingon nga ni nga murang nagdali. Oops. Sa tanto na yan dinali. Happy na naman siya matakilpo. Doon naman siya nako. Oh, di makagikan ka rin. Wa kay labot. Ibo man ang good ko. Kung ako pa nga nakita nga natakilpo ka sa tanto ni mong dinali, abi magana kog matumba ka. Imo ba kong gibantayan, Butoy? Wow, nakita ta lang ka. Imo ba gitug-anan sila si Milan o Hazel? Nga imo kong nakita dito sa kwarto ni Senyor Emilio? Sinang ilang akong nasultian ka rin. Kay pag-ato na ako sa ilaha, wa man sila sa Milan o si Hazel. Dito kuno sila sa kumbento para silang kasal. Nagtuog giday sila nga makasal silang duha? Hala? Di ka musugot nga makasal silang duha ka rin? Sabi labot ako nilang duha. Si Senyor Emilio mao'y buot kung ipasabot nga dili gud mo sugot nga makasal sila. Ya, sa om lang na preso man siya. Wa giday kay believe sa imong amo ni Butoy. Ay, may imong mutuo ko nga makaikyas pa siya kung imo pang nakuha ang iyang kwarta. Pero, naunhan taman ka. Usa may iyang ipamayad sa iyang suhulan. Doon na siya daghang kwarta sa iyang bahay sa Manila. Suhito lagi ka. Mamali kisulti ni Senyor Emilio na ako. Ikaw ka rin. Nga naman ko.
Wasab kay gusto makasal sila si Dong Milan og Dahisil, no? Imo na lang unta tong gitug-anan si Karen sa gibuhat ni itong Emilio diha nimo. Nagtuo sa dae kanay nga motuo si Karen. Maayo ng pagkahilo ang iyang nauhuna sa mga bakak nga gihungit niya sa demonyo kong amahan. Mahal, ano na tutagdas Karen? Sa gripping na ng iyong gibati. Husto ang imong mahal Hazel. Sour graping rin ng kang Karen. Kadili man siya gipili sa akong anak nga mo ihigugmaon. Saon, nakaanak man sad ko gwapo. Ayaw ko pang umidya na Dili man kumidya ang gisulti ni nanay. Tinuod man. Gwapa mo sila nga akong mahal. Di ba, Nay? Ay, mausab noon ay tinuod. Parison gud kaayo mong duha. Bitaw, maunang ayaw na lang tubayo si Karen, mahal. Mahimo man ba nga siya akong kuhaong maid of honor sa atong kasal? Kana, kung musugot siya. Bitaw. Unsa man? Niya pa bas presento ang imong amahanday, Hazel? Ambot lang kahanay. Nahadlok bitaw ko. Kay tingalig makaikyas gid siya. Pilaragod ka mga pulis ang naaron sa presinto. Ay kabala ka na, mahal. Akong ipadali ni attorney nga mabalhin na siya sa syudad. Salamat nga. Niyanhi ka, Karen. Unsa man? Wa, gyud nimo magkuha ang kwarta? Naunhan lagi ko, Nyor. Si Noy Butoy ginakakita sa kwarta. Nang limpyo manggod siya. Magbantay ka, gyud Butoy. Pagampo lang mo. Gadili ko makaikyas kikan din eh. Gusto doon. Nyor? Nganong imo mo kong gitutukan? Kung gamiton ko ikaw, aron mao'y mutintal sa pulis din eh. Unsa? Ingon ka, kaslo na sila si Hazel ug ang saop. Malipay ka di ay. Kaslo na bitaw, Nyor. Nangandam naman gani sila. Unya, musugot lang di ay ka? Dili ka mangitag paagi nga mapugngan ang ilang kasal. Abi ni mo, Nyor. Gipakonsensya na ko si Senyorita Hazel. Ako sing gisultihan nga nag-antos ka dinhi sa prisuhan. Pero, ginganla naman hinuon kag demonyo. Demonyo na ron ko. Abi kay, nagtipo naman silang duha sa saop. Uway igabaos. Mao sa day akong gisudya niya, Nyor. Kinahanglan lagi nga imo kong tabangan. Aron mada ko si Hazel sa akong paglayas. Okay, wa naman si Hazel. Natural, maimo na gyud ang saop. Unsa may akong buhaton, Nyor? Ngawa mo ko ikapakitang kwarta sa tintalon kong pulis. Ikaw di ay. Ha? Pasaligi ang pulis. Nga anda mong ihatag sa maong pulis ang imong lawas. Kun, hatagan ko gigayon nga makaikyas. Kuyawa sa dana, Nyor, uy. Gusto magagang nimong malayo si Hazel ni atong saop? Ha? Gusto magani mo? Dili ba mao manay imong ipangayon ako sa dihang nahimo ko pang bihag ang saop? Katuon ta higayonan, Nyor. Ug sa may kalainan sa kaniya to karon. Karen, mahimong muuban ka iniglayas na mo dinhi ni Hazel. Dito sa Manila, makahupot kag minilyon. Ako pa silang suklan. Mao gani, nga kinahanglan makaabot ko sa Manila aron makuha na ko ang akong daghang kwarta. Aron sa ingon, makakuha ko abogado di Campanilla. Karen, kung imo akong tabangan, mabulahan ka gyud. Og
Maangkon pa nimo ang saop. Una na kung maayon, Yor. Kanusa pa man? Ha? Kanusa pa? Ilan akong ibalhin sa syudad? Basta, Yor. Una sana nako. Kunon saon ako pagkahira ang pulis nga dili sa kumalaot. Mubalik lang unya ko nimo, Yor. Hoy! Karen! Asa ka? Balik dire, Karen! Naabtan yun ni Noy Butoy si Karen eh. Naabtan lagi. Unsam gid kay plano ni Karen. Wala lain. Gusto niyang gubon niyang iyang relasyon ni Hazel. Wala man siya mahimo na eh. Og desidido na gid kong pakaslan lang ako mahal. Unsa gid kay gipasalig ni Senyor Emilio kang Karen. Nga dali ra man siyang misugot sa mga sugo ni atong demonyo. Baka kung si Karen, mao iyang giingon nako nga gusto kaniyang panalipdan. Pero nahimo naman hinuon siyang espiya. Daghan ay nasaran si Karen, mahal. Mahal? Daghan pa di ay gitago si Karen aron mauwawan ko. Daghan pa ba? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!